and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Tininood na ning imuha ngadto ni Dana. Mahal ko ni Dana na eh. Ikaw, mahal nimo? Human ako makasuway nga nagmahal ko na eh. Pero why gipaingnan. Mas maayo nga mahal ko. Kaya di na ako kinahanglan mo gasto o pagbati. Kung ugaling biyaan na sab ko, di na ako sakitan. Hindi. Pero di na mahitabo nga biyaan pa ko na eh. Di na ako masugot nga biyaan pa ko pag-usap. Ning higayon na, ako na sa punya ang mabiya. Anak. Pero ay kabala ka na eh. Di pa ka na mahitabo. Hangtod nga di pa ko makabaw sa pagpasakit niya bigyan ako. Unsa? Gamito nimo si Dana aron makapaus di abi? Gamito nimo ang usa ka inosente alang sa imong pagpanimaos? Wa ko makauyon sa imong plano, Andy. Nay, wa ka lang masayod sa matuon. Kung maupasabta ko, sulti ko. Gusto na ko mapaway, Nay. Tabi na ni mo. Musod ako sa akong kwarto. Wa ko magdahom nga ingon niini ang mamahimong epekto nimo ang pagtalikod ni Abigail nimo nak. Kadako og nahimong kausapan sa imong pagkatao ang pagkapakyas nimo sa una nimong gugma. Good night, Nay. Andy, mitalikod na siya. Dili na gani ganahang mamati sa akong ipanulti. Dili na maminaw sa akong mga tampag. Diyos ko, ayaw itugot nga hingpit ka mausap ang akong anak. Tungod lang sa kipati niyang kasakitan sa kapakyasan. Wa ka lang makasabot, Nay. Gusto kong dawaton nga wa na gid si Abi sa akong kinabuhi. Gabisan unsa pa'y akong buhaton. Di na gyud nako siya maangkon. Pero unsaon man kung nagdumili sa paghikalimot niya ang akong kasikasin, Nay. Ug tungod sa kasakit nga akong gipati, wa na ko masayon. Kung gugma pa ba kining hinungdan, nga di ko malimot niya. O, pagtumot. Taon kay nihigayo na. Wa na ko'y laing gitinguha, kundi ang makabaho sa iyang pagpasakit na ko. O paantuson ang hinungdan, kung nga nung mas gipili nga hikalimtan ko ni Abigail. Jeric, Ignagbalik. Jeric, kaadlaw na. There's no specific time with making love, Abigail. Sip, dili di ay make love. It's purely sex. Kaya dili ka in love na ko. So, lay down and spread your legs. Jeric, please, ayoko ini. Ngano, Abigail? Am I being rough? Kasi gusto ni mo? Tell me. Want me to be gentle? Like this? No, what? Huwag ka makawayan kapon sa kong featherly kisses. Din baliktas karaan. Ay, Jeric!
Damn it, Abigail! Ayaw kong padung kang ngamuhila ka. Let me hear you moan kay giganahan ka. Pretend that you like it. Say it softly. Moan my name softly, Abigail. Dahil nanok na siya, human ko siya balik-balikis pagkangkong. Shit! Damn it! Dili ko kinigustong buhaton, Abi. I always dream of making love with you lovingly. Gently. Give you feather-like kisses. Pero matagigayang nga ang kunong taga. Mahinumdum ko sa disappointment nga akong batiyon. I feel like nailad ko. But I'm not letting go of you, Abby. Ako ka lang. Wa nila'y makaangkon pa. Diyan ni mo, Abigail. Ako lang. Naigot ka na uban ako for the rest of your life. Giyakan ko ni Jeric. Kagaan sa iyang hawak. Lahi kayo sa iyang paagi sa paghawak na ko kanina. Jeric. Wa ko makasabot kung anong kalit ka lang na usap. Kung anong naingon ini ang ipakita mo na ako man sa itong unang gabi. Anong nausap ka man? Dili kini ang imong gisaad nako. Matud nimo nga tudluan ko nimo nga mahigog pa nimo. Og bituo ko tungod sa imong mga gipakita nako kaniadto. Pero nganong kalit kang nausap? Ngano man? O karon, wala ko'y mahimo patungod kay banata na ka. Magpaubos paghihapon ko nimo. Ug tudluan ang akong kaugalingon nga mahalon ta ka. Tungod kay mao kanay angay. Ang mahalon ka. Luyo ning tanan nimong gipakita. Please. Huno nga na ang pagpaantos ni mo na ako. Ayaw itugot ka mahayan na ako ang nahimo kong desisyon nga pakaslan ka. Kay mauna ka na ikibati ko karon. Jeric. Jeric. May kirigmata ka na. Pangandam na. Pamauli na ta. Nauman ko naghipos ang tanang tangamit. Ha? Abi ko... Ganahan pa kag manunang mo sa kabuuan na itong honeymoon din eh. Ha? Dili. I thought so. Sige. Maligod akong dali-dali. Are you smiling? Ha? Nalipay ka? Ngano? May nakapa-excite ba ni mo? Can you tell me what or who? Jeric. Mas ganahan ba di ka nga makita kong mag-uol? Mo ba na imong gusto? Sige. Pero dili ka nang imong gisaad nako, Jeric. Misaad kang magmalipayon ko uban nimo. Bisukmatan ko ni mo? Gipahinomduman ta lang ka. Sige.
Damn it! Come in. Kumusta ka na din sa imong opisina? Tired. I know. Ingon anak gid na. Pero mas maayo ng busy kaysa wa kay gibuhat the entire day. Dili ba? Oh, well. Nabaguhan ng tingali ko, Lola. I will get used to this. Dili lang unya nimo mahibaw-an nga magpangita na ang imong lawas dining imong kabisi. Apo. Mao ba ka na imong gipati, Lola? Didn't you ever feel tired of working? Kapoyon of course. Pero kung busy ka na gani kaayo, usaray bot ipasabot ana. Unsa man? It means your company is profiting. Okay. It's a matter of mindset, Iha, and trying to love what you do. Make business your business. Yes, come in. Hi, babe. Hi! Come in, come in. Thank you. Hi. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, Andy. Tingaling may hinungdan pa mong panagsultihan. Magawas na ako balik. Magpaabot na ako nimo sa lobby, okay? No, we're okay. And besides, it's past 5 na iho. Go and bring your girlfriend now. Flowers Day para nimo din. Mas ganahan ko sa imong tawag na ako kanina. Ang hay na to. Ang babe. Flowers for you, babe. Thank you. Sige na ka mo, Andy. Kaganina pang gikapoy ka na imuhang girlfriend. Bitbita na ka na. Biya na ka mo din sa opisina. Dili ka masabi naman ni Andy, Lola? No. Nagpaabot na nako si Juan sa parkingan. Kamu na lang. Sige na. Magsunod usab ko ninyo karon. Andy? Muuna namin nimo, ma'am. Sige. Amping ka mo, apo. Let's go, babe. Let's go. Ami, ako dasin mo mga gamit. Kanindot nilang tan-ahon. Ingon og sa in love kaayo sila sa usag-usa. Wa ko magdahom nga moabot kining higayuna. Wa mausik ang akong paghangyo kang Juan nga palay-an na ni Abigail si Andy alang sa akong apo. Karon, nakita ko na ang kamalipayo ni Dana. Wa na'y makababag pa sa kalipay sa akong apo. Kay malipayo na usab sa iyang kaminyoon karon si Abigail, uban sa kong apo nga si Jeric. Musunod na usab unya sila sa pagpakasal, sila si Dana og Andy.